Buhat ko, kalipay ug mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pagampo, nga magkahius sa unta ang tanang mga Kristiyano sa tibok kalibutan. Amen. Himaya, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pagampo alang sa proseso sa beatifikasyon sa alagad sa Dios, Obispo Teofilo Camomot. Makakagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, moong naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Camomot, sa paghalad siyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasilngog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pasayloa kami sa mga sala. Maingon nga nagkapasaylo kami sa nakasalakan namin. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, minunawalwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa katigang walay katapusan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod, ato karong lakip sa atong pagampo ang paghandom sa mga kalag ug ang pagpasalamat. Thanksgiving for my grandchildren, Michael Gabriel Aquino, Alexander Leon Dallas, Christine Dallas, Christopher Aquino, Carmela Rose Oron, Dylan Anamaya Kelly, Kiko and Joshua. For my children, Magdalena, Myrna, Marivic, Marlon and Michael. In-laws, Imelda, Brian, Mark, Roger and Cherel, Brother Manuel and Lydia Carbonell and family. Thank you, Lord, for good health and protection, all blessings of good health, love, peace, and joy of the family, offered by Mrs. Edith Aquino. Thanksgiving Mass offered to our Lord Jesus Christ and Mama Mary for all blessings received, offered by the Chosa family. Thanksgiving Mass to our Lord Jesus Christ and Mother Mary, Senor San Roque and Saint Vincent Ferrer, for all saints in heaven and for all graces and good health received, especially the gift of life. Petition for harmony, peace of mind, heart, and soul for the whole family, for the enlightenment of Earl, and for the change of heart and purification of Risalina and kids, offered by Cañete and Abellanosa families. Thanksgiving for all graces and blessings, good health, and for all special favors granted, especially for the blessings bestowed on Fidel and his family and Manoy Roy, in honor to the Most Holy Trinity and Mama Mary. Petitions for healing of the family trees of Cabilian, Pilierin, Ingaling, Cabreros, Orbeta, Navarro, Bitoon, and Sifada families, and for sanctification for all souls, offered by Krill and Juma and family. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Trinity, Mama Mary, and Saint Michael the Archangel, and all saints in heaven for many blessings and graces received. Petitions for the guidance of the Holy Spirit, protection and deliverance through the intercession of Saint Michael for Bitoon family, especially John Francis from the snares and attacks of the devil, offered by Bitoon family. Thanksgiving and petition through the intercession of Saint Jose Maria Escriba and Saint Vincent Ferrer for the endeavors of Juma Fran and Mary, for their studies and for the guidance of the Holy Spirit, and for the perseverance of Sori Romana, offered by Tatay and Mama. Fourth day for the 30-day Thanksgiving Mass
In honor to God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, Blessed Mary, Mother of God, Senior San Jose, and to all angels and saints, offered by Mr. and Mrs. Rizaldo Nunez and family. 10th day for the 10-day Thanksgiving Mass for the graces received, good health and safety of Villarosa de Mary and Tanilon families, offered by Ida Maria de Mary and family. 8th day for the 10th day Thanksgiving Mass for good health and all blessings received, offered by Engineer Roberto Cabarubias. 8th day for the 10-day Thanksgiving Mass for good health and blessings received, offered by Mr. and Mrs. Jim and Ann Sanchez and family. 8th day for the 10th day Thanksgiving Mass in honor to Senior Santo Niño and Santa Cruz for the birthday of Roberto Elaya, offered by Mr. and Mrs. Roberto Elaya and family. 7th day for the 9-day Thanksgiving Mass in honor to our Mother of Perpetual Help, Senior Santo Niño, Divine Mercy, San Pedro Calungsod, Mahal nga Berin sa Regla, and all saints, offered by Mrs. Pau. 7th day for the 9-day Thanksgiving Mass for all blessings received, petition for good health and for successful business transactions, offered by Dodge Coast Properties Corporation. Misa pasalamat sa mga grasya nga dadawat, ug maayong panglawas, offered by Julito Espadilla and family. Thanksgiving Mass for all graces received and for the holy perseverance of John Miguel, offered by Pacanya family. Mass petition for fast recovery and complete healing of Simplicia Telio, offered by Florencia Fernandez. Misa pasalamat pasinuog ngadto sa Ginoong Jesucristo, Mama Mary, sa tanang grasya nga nadawat sa trabaho o kalampusan uban sa pamilya, offered by Estel Carzano. Misa pasalamat sa gagrasya sa kinabuhi sa matag adlaw o petition granted kang Tres, Franco, Hani, Tiffany, and Iday, ug alang sa kayuhan sa tanang mga masakiton, offered by Baby Balendez. For the souls of Vicente Sr., Leonor Aldrin, Andrew, Amor Agnes, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Tupas family. Souls of Manuel Carbonel, Marcelo Sr., Marcelo Jr., Lisa, Francisco, Francisca Carbonel, Juan, Manuela, Victorina, Rosa, Tranquilino, Helen, Conching, Nicasio, Glenda, Rosalina, Prisciliano, Felberta, Paz, Jose, Fiel, Berting, Glenda, Rosalina, Concepcion, Nicasio, Pedring, Valentino, Padre Henrieto, Visitacion, Federico, Valentino, Patrocinio, Migalius, Lourdes, Jaime, Delphin, Victoria Aquino, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Edith Aquino and family. Souls of Alan, Nicolas, Alejandra, Roberto, Viviana, Perfecta, Edelberto, Leo, Angelo, Sibia, Felipe, Irenia, Rodrigo, Mano, Mana, Enrique, Lisa, Marie, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Cañete and Abellanosa family. Soul of Alan Abellanosa, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Angelina Abellanosa. Souls of Wilfredo, Macario, Victorina, Cosme, Samuel, Pastor, Eniega, Felix, Vicente, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Marcy Dichosa and family. Souls of Apolinario, Francisca, Maria Lourdes, Restituto, Floro, Asuncion, Francisco, Leona, Eulalia, Garciano, Nicolasa, Fidel, Proctosa, Teodolo, Apolonio, Sigundina, Severino, Ingracia, Crisanto, Jesus, Ananias, Benito, Climaco, Inocencia, Soledad, Anunciacion, Pablo, Santiago, Juan, Tarsila, Loreta, Sabina, Clotelde, Andres, Cipriano, Fausta, Joseph, Alona, Alfredo, Epifanio, Dolores, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Krilan Joma and family. 4th day for the 30-day Mass for the souls of Olieto, Rolando, Nino, Meliton, Isidra, Saturnino, Saturnina, Saturnino, Godofredo III, Jesse, Arturo, Benjamin, Pipi, Pilar, Siriaca, Robert, Father Henrieto, Monsignor Constantino, Constancio, Gregorio, Jesse, Godofredo III, Arnel, Fabian, Ricky, Al, Titing, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Rizaldo Nunez and family. 10th day for the 10-day Mass Novena for the souls of Leling, Jose, Jose Jr., Gabriel, Violet, Lendi, Concepcion, Norma, Primo, Ila, Janet, Teodoro, Adelaida, Carlos, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ida Maria de Mary and family. 7th day for the 10-day Mass Novena for the souls of Martin, Heriberta, Father Marino, Father Restituto, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Engineer Roberto Cabarubias. 7th day for the 10th day Mass Novena for the soul of Colombia Bihasa, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Jim and Ann Sanchez and family.
Sixth day for the 9-day Mass for the souls of Vicente, Rosario, Laureano, Julieta, Carmen, Antonia, Alfonso, Ernest, Lyle, Jeronima, Lucila, Belen, Gregorio, Mamerta, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mrs. Pau. Fifth day for the 9-day Mass Novena for the souls of Estrella, Jose, Martina, Domiciano, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Dajco Properties Corporation. Second day for the 7-day Novena Mass for the soul of Serena Miller, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mario Abing. Souls of Gilbert, Josefina, Adila, Edgar, Glenn, Solpicio, Dioscora, Erlinda, Consolacion, Valentina, Rosalia, Rosalita, Glendora, Lucrecio, Leonor, Romel, Mercedes, all souls in purgatory, and especially the most abandoned ones, offered by Pacanya family. Soul of Wilchita Palalon, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Jingjing Palalon. Souls of Isidro, Vicinta, Isabelo, Godilia, Edgardo, Filemon, Winston, Gregoria, Edelfonsa, Pasita, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Julito Espadilla and family. Birthday of the late Stella Abaritero, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Rosero and Abari family. Second day for the 7-day Novena Mass for the soul of Serena Miller, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mario Abing. Souls of Adriano, Diosdada, Bongging, Edwin, Ponciana, Generosa, Yolanda, Brigida, Mauricio, Maria Lina, Julieta, Constantina, Violeta, Polencio, Simeona, Rosendo, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Baby Balendez. Mass in honor to Our Lady of Sorrow, petition for financial, household, and lot deliverance, conversion of Maria Romania Llamas, for reparation of mortal sins, for the repose of souls of Mario Llamas, Hilario Llamas, Sr., Fernando Llamas, Soledad Niles, offered by Hilario N. Llamas Jr. Maayong hapon, pag-usab ay igsoon ko din ni Kristo. Aniya kita karon sa to ang ikapito nga adlaw nga Misa Novena. Atong pilgrims nagagikan sa Holy Cross Parish, Women's and Children Protections Office, Child Rights Advocates, Adult and Youth CRAs, Liturgical Arts and Environment Ministry with Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyut, Granada, Buhills, Greenbelt, Lantawan, Upper Yati, and Beltran. Atong choir from Living Flame of Love. Atong mass sponsor karong hapon na Mr. and Mrs. Eric Sakul with 2,000 Hail Mary and Divine Mercy Group of Prayers.
Atong Mass Presider karong hapuna, si Reverend Father Joseph D. Aquino, with our parish priest, Reverend Monsignor Vicente Tupas Jr. Palihog manindog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Sulod sa itong mga pag-ampo, sulod ni nga Santos nga Misa, atong iapil sa pag-ampo sila nga nagpaampo nato. O sa atong pagpadangat sa itong mga pag-ampo nga to sa itong langitong amahan atong pangayoon, ang panabang sa itong mahal nga inahan, ang mahal nga Beren Maria. Aron mahimo kitang atakos sa pagsanmot ng Santos nga kasaulogan, maghinulsol kita sa atong mga sala.
Kalanon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Danon ta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Magampo kita. O Dios, among amahan, tanawag kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas. Kihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Matag kami sa matun nga kagawasan, dada kami nga na sa langit, maong kabilin nga imong gisaad kanamo. Kinamong gipangayo, pinagi sa magano sa Kristo, imong anak, nga buhi o hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Korinto. Mahitungod sa mga dili minyo, wala ako'y sugo gikan sa Ginoo. Apan ani ay akong hunahuna, ingon nga usa ka tawo, nga tungod sa kaluoy sa Ginoo, takos kasaligan. Tungod sa kalisdanan ni ining panahuna, gihuna-huna ko, nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siya bulaging. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala kang makasala. Ug kung ang usa ka babay nga wala bana magminyo, wala siya makasalam. Apan palabihon ko nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kasamok nga maangkon nila. Ang buot kong ipasabot mga igsuon, mao kini. Ang gitagal nga panahon hapit na moabot. Ang mga lalaking minyo magkinabuhi sa marag dili minyo. Katong naghilak sa marag wala maghilak. Ang nagkatawang, sa marag wala magkatawang. Ang namalit, sa marag dili tag-iya sa ilang pinalit. Katong magnegosyo, sa marag wala magnegosyo. Kay kining kalibutan na karon, hapit na matapos. Ang pulong sa Ginoo. Pamatikan ako, anak kong babae. Tanawa o gipaabong ang imong dunggan. Pamatikan ako, anak kong babae. Tanawa o gipaabong pamatiwan akong babae, ug tanaway pabong ang imong dunggan. Hikalimti ang imong lungsod, ug ang balay sa imong amahan. Sa ingon gitinguha sa hari, ang imong katahon. Kay siya man ang imong Ginoo, o kinahanglan simbahon mo siya.
Hilabihan kamay mayaw ng anak, nga babay sa hari, diya sayang pagsulod. Ang iyang saput, gisidsiran o bulawan. Sa binuldahan nga saput, gibayungan siya ngadto sa hari. Nagsunod kaniyang mga dalaga, nga gidala ngadto kanimo. Gidala sila sa sulod, uban sa kalipay o kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Ang lunas sa imong mga ginikanan, huptan sa imong mga anak. Himon mo silang mga prinsipil sa tibuok nga yuta. Pamati ka nako, anak kong babae. Tanawa ug ipaabong ang imong dunggan. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa sa Santos Ebanghelyo, sumalat ni Lucas. Unya mitanaw sa Jesus sa iyang mga tinunog mingon, bulahan kamo mga kabos kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamo mga gigutom karon kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo malipay raon niya. Bulahan kamo kon ang mga tao magdumot ug magsalikway, magbugal-bugal kaninyo, magingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kon kini mahitabo ug pagsangyaw sa kasadya kay dako ang kanti nga gihitagana alang kaninyo dito sa langit. Kaya ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan nalaot kamo mga dato karon kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga yahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya kanunay gutumon. Alaot kamo nga karon ng tawa kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kon magdaig kaninyo ang tanang mga tao kay mausab kini gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Para nako ang pagmisa karon dinhi, moingon ko on a personal note, moingon ko nga it's an answered prayer. Kay magsige kog agi ani inyong simbahan, taga South Mango, taga South. I'm from far South, taga Alegria, no? So magsige kog agi dinig mauli ko. Nya magsige jud kog ana. Kano sa ako makamisa ng simbahan na, no? Lahim ko ning pari ta kay mangandoy ta nga makamisa ng mga simbahan ato makitaan ba. Una, dili ingon nga wa ko kaanhin, nakaanhin ako, nakakonselebrate ko sa inyong piyesta, nakasod ko dinhi, ana. Panlahi mo ko itong mangandoy ka, kamisa ka ko diha, no? Mao na pag-ingon gyud ni mo Sir Johnny nga, Father Joe, pwede ka mo misa, wa ko mabaliba dayon, tando ko dali-dali, oy. Unya, nakaingon po ko nga, it's an answered prayer, nga ingko para gininako, kay nga no, kay kung gahapon pa ni ihatag nako, di ko kaanhi, makabalibad ko gahat. Kay gahapon pa man birthday sa akong papa. Unya, karon pa ko ni uli. Ni diretso ro ko dinhi. Gikan ko sa mua. Mo na ingon jud ko para gini akong schedule kay pagka the following day man gyud, no, sa birthday sa akong papa. Ingon ko nga salamat, no, sa maong imbitasyon. Ako nang gisulti ninyo kay para nako ang kanimang kong butang sa pagtuo, it's a story. It's an encounter. It's an experience. Dili good na sa ingon nga kana bitaw maglantugi ta og usa ka konsepto lang. Og mingon ta usa lang kapag tulunan nga atong nabasa, atong nadungog sa uban, nya ato ang lalisan. Mao na usay mahimong mabaw kaayo. Kay magtawag ta sa atong mga kagalingon Kristiyano, nya naggamit tag Biblia, nya mag-away ta. No? Sa likwaot paminaw, no? Nakalimot ta usahay nga faith is an experience. It's a pilgrimage. Matud pa sa inyong tema. Kasinatian kini. Muna ako, usa sa akong mga assignment na nagian, na-assign ko dito sa Gitchimani Parish sa Kasuntingan sa Mandawi. Nya naglibog ko sa kanindot sa ilang simbahan sa Gitchimani, sa Kasuntingan. Kung anong wa man ko'y kasal dini, ang mga taga dito magpakasal, atos Talamban, atos Lahog, atos Mabulo, atos Mandawi, St. Joseph. Ingko, usas mga rason gid ani magpakasal, kay ganahan kayo og kaning taas og pasuhanan. Nya ako silang giingnan, sige, ari lang mo pakasal diri kung maura ni rason, ganahan mo taas nga pasuhanan. Ako'y kasal ninyo, nya adto mo sugod sa iskina, no? Dito sa may kanang Kasutingan na amna dito ay police station, no? Syaro di mo matagbaw ana, no? Malhaos dire. Apan dili di ay oy, dili ra kana rason. Unsay rason? Di magpakasal mga tao diri pa dir kay Gitchimani. Yang ano man, kasakit. No? Di ba tinuod, no? Ang pagpasakit ni Kristo, nagluhod siya sa Gitchimani. Ingko, grabe sab. Kasakit. Ambot lang ka, o maupo na yung rason, nga hindi magpakasal. Maupo siguro na ikado ka, no? Kato gani Gitchimani, unsa na ganing inyo, ha? Holy Cross o Our Lady of Sorrow. Kulbaan siguro mo. No? Mao na yung mahitabo kon layo sa kasinatian ng gitawag nato nga pagtuo. Kung makalimot kita that it's a pilgrimage. It's an encounter. Ang kaning cross, kung dili ni mahimong kasinatian, kung dili ni mahimong encounter, kung dili ni mahimong experience, maglalis oy. Mingon pa maganing uban natong mga igsoon nga unsa man gyud si Kristo ang Ginoo namatay wa kadug mo ana, no? Sa man namatay gyud, wa gyud, no? Grabe sab, moro gyud ato ang lalisan. Ang imong kasinatian nga giluwas ka. Ang imong kasinatian nga adunay Dios nga nahigugma kanimo sa hingpit. Wala na. Kay kuna na, bisag unsaon pa nagbali-bali. No? Mahal nga Birhen Maria. Maglalis unta kay kun ato ang konsepto ra gyud nauna lang unsalay nahipatik og nasulat unsalay mabasa daghan kay tang filosofiya gamiton daghan kay tag rason moingon ta ngano guntahong mahimong inahan sa Dios
ang usa ka binuhat, kadungog mo na. No, binuhat siya ragod sa Ginoo. Unya karon mahimo siyang inahan sa nagbuhat. Tanawa ra, no? Kalisod, lisod ka na laliso, no eh. Apan kung ikaw adunay kasinatian, mismo sa gugma sa mahal nga inahan, walay makapiog niya na. Maigsoon, sa inyong pagpangandam sa maong kapistahan, pagpasilungog sa mahal nga Birhen Maria, pagsimba, pagdaig sa Dios diya sa balaan nga cross, hinumdumi kanunay, it's a pilgrimage of hope. Og tungod kay it's a pilgrimage of hope, it's an experience, kasinatian. Kanindot sa inyong simbahan, mag-atubang ta dinhi ng stained glass. Mo bitaw na ako makita ni nig-agi na ko uli ko sa mua. Ninduta tan-aw na daan sa stained glass sa gawas. No? Apan kay ba mo matud pa sa usa ka mananulat, nindot kay ning pagasulti niya paghulagway. Mao niya ang paghulagway sa simbahan sa maong pagsulat nga it's like the church nga stained glass. And the beauty of stained glass is from within, not sa gawas. Gikan sa sulod ba? Ha? Nindot sa gawas. Apan mas nindot siya diri sa sod. Unsay makanindot niya be? Nga mas ma-appreciate nimo ang stained glass kung naa ka sa sod. Tag-ana, unsa? Unsa? Ang kahayag nga gikan sa gawas. The light. Kung naa ka sa sod niya, naa ang sunrise, ang kainit sa adlaw, ma-appreciate nimo ang beauty of the stained glass. Matud pa sa maong manunulat, ing-ana ang atong panaw sa pagtuo. Ing-ana ang atong pagkasimbahan. Nagiusa ta usa ka banay, sulod usa ka katilingban, ug ang kanindot nato is from within. Tungod sa atong mga kasinatian. Unsay naglamdag niini? Ang kahayag gikan sa Dios. Kunindot ano eh? Mo bitaw nang sa kakaraanan nga mga simbahan, karaang mga simbahan, dili biya ni basta-basta asa atubang ang simbahan. Karaang simbahan, pardo, sa pa man mga karaan na to, katedral, basilika, to pa dito, karkar. Nagatubang na siya sa, it's facing the orient, where the sun rises. Kung asa, musubang ang adlaw. Kay ang tawag nato nga mga binunyagan nga musud sa simbahan, we are men and women of faith and men and women of light. Kahayag. Nya karon konsepto ni dili. Lantugion lang nato ni dili. Wa ni kahulugan kung nagpabilin ni sa una-una ug wala sa kasinatian. Kasinatian gayod. Katilingban, nagkayusa, nagsinati sa gugma sa Dios. We are a pilgrim people. O karon linamdagan sa gugma, sa grasya sa Dios. Kanindot ana? Ato ni nga tanawon sa tong kagalingon kung mauba po na ang atong gibatunan. Kay mo ba atong sa ulogon sa piyesta, kanang atong nagkahiusa nga kasinatian. Akong usbon, when you see the cross, dili na siya usa ka pananawon. No. It's an experience. And it must be your experience. Kung makita nimo ang mahal nga Birhen Maria, dili lang na siya nga nag-itom og sinina kay Our Lady of Sorrow. No. It's an experience of a mother's love. Atong tanawon sa matag usa ka nato ha. Kay bisan biya hangtod karon basig wa pa kay maangkon nga imong kasinatian sa pagtuo. Kay basin biya hangtod karon moingon pa ka nganong singgam ka mga Domingo, nganong nga magampo man ka ani, nganong nagtuo man ka, nganong katoliko man ka. Kay sukad pa sa akong pagkamatkog buot, mo namang ginaako katoliko akong ginikanan, mo nang akong gisunod. Mao ra gyud na. Wa kay maangkon nga imo. Nga maingon ka, maunya akong kasinatian sa gugma sa Dios. No? Muna kung wala ka ng maong laong makasinatian,
Mo nang dali kita mo shift sa mga superstitious belief. Di? Tuo mo o ganang, dali ra ba kita masuko o awayon to anang dapita? Dali kita mga suko eh. Ito nga, mga Katoliko, namoy totoo, nagsimba mo mga imahin, masuko, mga away din tao eh. Unya, kay baba mo, may pagkatinuod sana. Kung wala ang laong nga kasinatian sa pagtuo, mahimo ba nang may pagkatinuod? Dili di ay. Tagaan ta mo example. Nasayan ko katedral. Nagsunod-sunod mo ko aning Monsieur Johnny. Nasayan sa katedral, nasayan ko katedral pod kadyot. Nasayan sa lahog, karon na po ko sa lahog, no? Basig ako'y ma-assign diri sa kuan Holy Cross, Monsieur John, no? Ay tawag balibari, Monsieur Johnny, kung mingon sila ako'y assign diri. Basig niya di mo sugod Monsieur Johnny, ayaw na, Assign ako dito sa katedral, kaming Monsieur Boy alis na. Gubot man kay nang kana bitang Semana Santa. Kanang Birni Santo. Kay lain tong in charge sa inig prosesyon, lain tong in charge sa atong inig city palabras nga katong ang uban siguro ninyo mangadto katong inig na-cross sa gawas niya, alas 3 kanang maana mo tughoy gyud tong oba. Nya human prosesyon, lahi ng grupo ana, inig dawat diri sa Souls Cathedral, lahi po ng grupo mo dawat. Mo to ingon Sponsor Boy, alis na ka usap Padre Joe. Ikaw in charge ana be tan-aw na kanang himo ang hapsay. Di tuman ato ba yung kura? Di ingon ko nga sige Senyor, kung sa man paagihan ni nga lalay maning grupo. Akong gibuhat, human sa prosesyon, wa na ko gipanaog ang Santo Entierro. Akong giingnan mangluhod tang tanan. Magampo ta. Kay kung dili nimo atuon, puro mo sila mo ana sa tubangan. Kay gustong makaunag hikap, inigsod. Ingkaway magbarog, luhod. Sa kahilom, magampo ta. Kay Birni Santo gud. Ug tuod man, ingkaway mo barog, hangtod nga moingon kog barog. Nya gikanta ang mga pulong sa pagampo. So ang Santo Entierro wan yon, gibutang sa tubangan. Karon ingon ko, unahaw na tog pahak ha, katong atong mga senior citizen. Unahalo. Katong mga PWD, sunod ra man ay taon na itong mga tao masabton. Apan mao ni ako nabantayan. Ingko ngano maning Santo Entierro ning katedral. Nga pudpud maning kumagko. Unya ang kaning buhok ng larot, mag-hairful po dahil ning mga imahe. Ako may gabantay lagi dito, ako ibantayan gyud. Ingko ngano kanino? Kinsa may dili mapudpud ana nga inigpanghaw kaning uban gikas tiil padong tudlo nga dos nig atos tiil di man hawk ang buhaton kitkitan man no nig abot na po diri na po tudlo kitkitan na po nig abot sa ang mga buhok maglarot na po no kinsay di hurot buhok ana di nakaingon ko ngano kaha di ba na kamo ana makatubag ana check apa inyong mga imahin basig na pungkol na no? Tanawa ko ning atong mga pagpadayag sa pagtuo usahay, no? Nahimo usahing tuo-tuo kay nagkulang sa law nga kasinatian. Usbon ako, the cross is an encounter. The Blessed Virgin Mary in our faith is an encounter of a mother's love. Muna itong tugkaron ha, matagkaron og gunya, ug diha unta tamo tubo. Dili lang konsepto, dili lang katekisis kay imong nadungog, gikan pa sa una, dili lang katong ingnon ta pila Dios, usa, pila ka personas, tulo, apil na. Apan dili lang kana kay moabot unta gyud na sa maong imong kasinatuan sa gugma sa Dios. Akong tapuso na akong pagpaambit niini. Naamang ko ron sa St. Teres, sa Lahog, na may programa ka nang gitawag na mo na, kada parokya na may karitas, no? So, usas akong mga programa dito, kay na mga grupo-grupos, mga buta diha, dapita nga, nakapundok sila, diha sila ka ng mga reflex, manganta, manghilot, no? Ako silang adtuon matagkaroon o gunya, bisitaon ko, na ubugas,
Kuyog man ako ron ako ang kaubang sa Caritas no, na si Christian o si Michael nasa likod. Pangutan sila. Mo na imong buhat no ato mi dito. Sa ato mis bukid. Karon na ako'y pamilya sa buta. Kani. Pamilya sa buta nga silang tanan buta. Nakaingon ko kun wa pay Ginoo ambot lang unsang pagbuhi ani. Ang amahan buta, ang inahan buta, ang anak tulo ka buok buta. Giunsa man ni paghimo oy? May mga siaw ra ba kayo? Istorya nimo? Ikaw siguro yung unang muhilak. Kay mga siaw man po guys sila ira mo ikatawa ang ilang kalisod. Ako ang ganing giingnan. Ingko nay, giunsa man nimo pag siguro nga gwapo in taon ni tatay oy? Nasila niya. Apan na ay usa ka istorya nila nga ako mismo na hinuklog. Ningon ang inahan, Father, sa dihang nagminyo mi sa akong paris, nangandoy jud ko, Father, dayon nga makaanak. Nangandoy ko nga makaanak. Nagampo ko sa Dios nga makaanak, Father. Kung ano man, unsa may imuhang gipangampo nga makaanak kadayon kay Father, gusto ko ng akong anak inigawas niya makakita siya. Ug ang akong anak ang musulti nako unsa kanindot sa palibot nga binuhat sa Dios. Asa ko ana? Nang libawat akong balibo na minaw niya. Nya ningon dayon siya, Pader, sa dihang nigawas ang una nakong anak, ako na lang nahibalaan nga buta pod siya. Kaya ba mo, unsa iyang sulti? Pader, nag-ampo na lang ko sa Ginoo nga mamatay siya. Bitaw, ingko nga naman, kay dili ko gusto, Pader, nga mag-anto siya sama sa akong pag-antos. Apan, wa man, ang una, napunan pa man og ikaduha, na ikatulo pa man gani, no? Maka-addict day na, no? Apan kang tulo, puro buta. Ug sa iyang pagsultian, no? Sige siya sulti nako na minaw jogo, nagsige siya hila. Nya ni ana ang iyang bana, ayaw na lang god. Pasalamat kinita sa Dios permi, di ba? Ano iyang bana? Ang Dios nag-uban kanato kanunay. Wala taniya pasagdi. Tanawa hangtod karon. Silang daw istorya ba ako naminaw, murag ko ganang naminaw drama. Ingko nga bitaw, no? Kung wala pa ang ilang kasinatian sa Dios, di ka to sila mo surrender. Apan sila ang kaduha na ingon sila nako, bitaw, Father, kanunay may nagpasalamat sa Dios. Kay wala may mahimo kung wala siya. Kana kuno isgutin niyo glalisan aninyo mga lantugi, di gina mapildi. Ngano? Kasinatian man ang ilaha. Ang Dios mismo sa ilang kinabuhi. Ang kalawom sa gugma sa Dios ngadto kanila. Mao nga itong pagbaday ni nga Santos Kamisa, nining intong pagsaulog sa kapistahan, hapit na, pagpasinungog sa mahal nga Birhen Maria, sa krus, ug uban pa natong mga kasaulugan sa parokya, isip pagpadayag sa tong pagtuo. Hinumdumi kanunay, faith is an encounter and faith is an experience because it's a pilgrimage. Kasinatian kini. Hinaot matag usa ka nato, adunay ikasulti, adunay ikapaambit kung si kinsang Dios sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang gihatag ang bugtong niyang anak aron magpakamatay diha sa krus alang kanato. Moingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaloy kami.
Alang sa simbahan, nga nagapanaw dinhi sa kalibutan, nga makigbatok hangtod nga magbadaugon ubos sa bandila sa krus, magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kaytas-an isip Ginoo ug manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy o pasaylo sa Dios, nga ang krus magdasig sa pagpakighiuli kanila ngadto kaniya, magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga mahalo nato ang timaan sa krus o gamiton kini uban ang pagtuo o pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayo na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga intensyon sa atong fiesta sponsors, nga diha sa ilang makanunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madugangan ang kadasig o pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Alang kanailangan na hitulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinlo gikan kanila sa tanang mga sala, magampo kita sa Ginoo. May gumaong amahan ining kinabuhi ug susunod. Ang tanan namong paglaom ana sa krus. Itugot ng among mga pangamuyo, samtang nagaday kami kanimo, tungod sa imong kaluoy, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Ang atoang offertory karon panguluhan sa atong mga sponsor, Mr. and Mrs. Eric Sakul, with 2,000 Hail Mary and Divine Mercy Group of Prayers with our pilgrims, Holy Cross Parish, Women's Children's Protection Office, Child Rights Advocates, Youth and Adult CRAs, Liturgical Arts and Environment Ministry with Area 7 Chapels, Kalubihan Cute, Granada, View Hills, Greenbelt, Lantawan, Apriati, and Beltran.
Migson pagampo kamoro na nga ako, o ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan magkagahom sa tanan. O Diyos sa kalinaw, gugma, imo kining among halad, tinuod nga pagsimba kanimo, ug nga magkahiusan namo kanimo, kini mong gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay magagahom sa tanan. Ang agmatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanan nga dapit. Kay mong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisalutan tungod sa katarungan, imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay hunong ay maya, sa usa ka awit sa pagdaig, sa pagingon. Santos kadi ka o Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo Espiritu rong pagsantos naning mga gasa. Mahimo kini alang kanamo, lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa papasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo. Mipikas. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini. Ninyo nga tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinunan og miingon. Dawata kini. Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Anong paghandom sa kamatayan at pagkapanahaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo mahanin pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay, imo kaming giisip kangayan nga mga tubang ug mo alagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog gimaya. Hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa langit na nato nga mahan, ginamit ang mga pulong, kitudlo ka nato sa tumanon nobos. Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Matagi kami sa kalinaw na ning panahona, tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoo sa Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pwede tang timaan kita managsuon, panagdait, peace. Kini mong kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulang kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento, naghatag ka na mo sa kalanon o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak, magpaambit unta ka na mo sa kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Announcement. Karong gabi sa alas 8 ang ato ang kalingawan bingo sosyal. Sa gihapon, libre ang ato ang ticket nya 10 ka games. Kada winner tag 500 pesos. Sa usa ka game, kung duha mo mo daog, tag 500 mong duha. Kung 5 mo, tag 500 kada usa gyapon ninyo kamong 5. Basta tanan winner 500 pesos. Libre ang ticket, magsugod alas 8 sa gabi. Karong Biyernes, September 13, Despiras, human sa ika-siyam na to nga nobina misa sa alas 5 sa hapon, isunod dayon ang ato ang prosesyon. Sa karong Sabado, Fiesta Day, September 14, duha ang atong misa, ang usa sa buntag, sa alas 10 sa buntag, panguluhan sa ato ang talhoron nga Arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose S. Palma Didi. Nya sa dili pa ang ato ang Pontifical Mass, aduna kitay groundbreaking para sa atong mga proyekto sa likod nga magtukod kita og covered court og mga opisina. Ang ikaduhan tong misa alas 5 sa hapon. Ugma sa ato ang ikawalong nobina misa atong pilgrims nagikan sa Basic Ecclesial Communities, Ministry of Altar Servers, Catholic Charismatic Renewal, Barangay Basak San Nicolas Council and Office Staff, Tanods and Police, senior citizens from Barangay Basak San Nicolas with Area A Chapels, Engineering, Buntoris, Kugon, Lupa, Brotherhood, and Bilya Kalubihan. Atong choir ugma gikan sa Basic Ecclesial Community. Ato ang mass sponsor, Engineer and Mrs. Eduardo Veloso and family with Mrs. Florenda Matutinaw and family, and Barangay Basak San Nicolas Council and staff. Atong mass presider ugma, si Reverend Monsignor Vicente Florido Jr. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsunan nga mihatag sa ilang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson ang ato ang ikapito nga adlaw nga misa nobina. Ang atong altar decoration sponsor, Engineer Cyrus Christian Coliera and Engineer Nilo Ibis and family. Ang for silver electroplating of Paris Chalice by CQE through Engineer and Mrs. Armistice Gascon, for church ventilation, repainting improvements on side altars, and for fencing sa likod, Brad Jeffrey Daclan. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga pilgrim sponsor karong adlaw, ang Holy Cross Parish Women's Children's Protection Office, Child Rights Advocates, Adult and Youth CRAs, Liturgical Arts and Environment Ministry with Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyut, Granada, Buhills, Greenbelt, Lantawan, Kuyog sa Lantawan ang ilahang patron si Senyor San Roque, Aperiati ug Beltran. Ato sang pasalamatan ang ato ang choir, ang Living Flame of Love, ang ato ang Cantor of the Psalm, ang ato ang mga lectors, bag collectors, ang ato ang Ministry of Altar Servers, ang ato ang mga extraordinary ministers of Holy Communion, ang ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, ug ato sang pasalamatan ang ato ang mass sponsor karong hapuna, Mr. and Mrs. Eric Sakul with 2,000 Hail Mary and Divine Mercy Group of Prayers. Og kanatong tanan nga na dinhi, taga nato atong kagalingon, og atong mga sponsors, og atong mga servers, og masipang pakpak, pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang parish priest nga ni co-celebrate sa atong misa karon, si Reverend Monsignor Vicente Tupas Jr. Taga natong masipang pakpak, pasalamat. Maayong gabi sa tanan. Tuguti ako sa pagpasalamat sa atong celebrant preacher, nining ato ang ikapito nga misa nobina sa alang sa atong kapistahan. Sa iyang giingon, taga Alegria, Cebu siya.
No? So layo-layo gyud sa southwest siya. Unya na-ordain ni siya sa year 2004. 2004, so 20 ka tuig na siya nga napari. Human gayud sa iyahang ordination, gikuha dayon siya ni Cardinal Vidal ni atong panahona, isip secretary ni Cardinal Vidal, no, for 7 years hangtod nga may retire si Cardinal Vidal. Siya maoy secretary ni Cardinal Vidal. Unya na chaplain pud siya sa Perpetual Succor Hospital, no? Namantay hospital sa mga Madre dinha, siya maoy gibutang chaplain human niadto. Og gipa-eskwela ni siya sa Archdiocese, no, sa University of Asia and the Pacific. Ug karon bag-o lang ni siyang nabalik, masters na siya in business administration. Mao nga sa ato ang pagpanlimbasog dining Sugbuswak, siya may naghimo sa mga questions tanan para nga ma-facilitate ang Sugbuswak. Aduna siya dako kayo kung utang kabubuton sa ilang pamilya, sa ilang yung pamilya. Nganuman tungod kay niadtong 2008, no, ni bakasyon ko sa Amerika, sa Los Angeles, unya nasakit na daay ko daan. Sus kay pagpadung na nako dinhi sa Pilipinas. So a flight from Los Angeles to Manila, no? Maglisod naman ko ginhawa na pneumonia na daay ko. Mo nang gidivert ang eroplano, emergency landing sa Honolulu, no? Para lang gyud nga manaog, ipakanaog ang pasahero nga ako dito sa Honolulu. Ug pipila ka semana dito sa Honolulu, ang iyang igsuon nga babay, no? Kay duha ra man ni sila, ang iyang igsuon nga babay ug kini siya maoy nagbantay nako sa ospital. No, sa hapit usa ka buwan nga nagbantay sa hospital nga tua didto sa Honolulu si Maris. Manang dako kay kog utang kabubuton nila, wa pagali ko kayo masinati niya, nakaila ko niya, pero wa pagyud mi masuod ni adtong panahona. Og karon member siya sa team of pastors sa Archdiocesan Shrine of St. Therese sa Lahug, si Reverend Father Joseph Jojo de Aquino. Atong tagaan sa masipang pakta. Daghang salamat, Father Jojo. Palihog manindog, sa dili pa na dato dawato ng katapusang panalangin, mosinggit kita sa makatulo ug makusog. Viva Santa Cruz! Viva Santa Cruz! Viva Santa Cruz! Sa dili pa na ko'y hatag-tapusang panalangin, tugot ko pag-ingon sa pulong sa pasalamat, no? Nining maong kasinatian. Of course, to thank you is one, but to thank God and praise God for the experience is another. And that is all that really matters, no? Para nako, ang Diyos naghatag sa hingpit nining maong kasinatian. Una, mingon ko ninyo, sa sunod na kong agi din dili na lang pangandoy. Dili na ingon nga makabisa unta ko. Ako ang nagyon mahinumduman is ang kasinatian nga nakamisa ko din Kay para nako, faith is an experience. It is an encounter with the Lord. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyong Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos sa Santos Kamisa, dayon to ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang anghelos. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug ang pulong nahimong tao. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ipabanaw sa among mga kalag. Aron kami nga pinaagi sa pagpabalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala ngadto sa mimayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo,